up? So for today's video, mudong ka sa eskwelahan. Ako ipakita ninyo ang mga sitwasyon going to our station, especially karon nga usog ang uwan. Actually guys, late na gyud kaayo ko, but there is no cancellation of classes. So kinahanglan ni mudong sa school bisan o pertig yung kusuga sa uwan. Actually more just yung nagbagyo. Na late ko kay naghuwat ko og na-i update sa MDRRMC, but since wala yun, so maadto na lang ta. By the way, today is Friday, so ayaw mo katinga nga nung wala ko mag-uniform guys. So wala ni proper uniform yun, or kayang kumbaga wala required uniform on Friday as long as okay, I mean proper attire ang inyong isuot. Since nagkuhan karon guys, managyod unta ko og ilis, but I need to change my attire because perting ko suga ang uwan sa kunang ito and ako ray mag-drive. So sure gyud ko nga bisan mag-raincoat ko mabasa gyud ko. Oh no! So mag-ilis ako guys, and see you in a bit. A few moments later. So guys, nakailis na ko. So I think I'm ready. So let's go. Style. Hi, Mommy. Style is the answer to everything. A fresh way to approach a dull or dangerous thing. To do a dangerous thing with style is what I call art. So guys, nihunong gid kog tuyo aning sapa or kaning bridge kay akong gitan-aw kung hapit na ba mulapaw ang tubig aning bridge. Kay once mulapaw na ni siya, naay tendency nga unya pagbalik namo unya sa hapon di na mi katabuk aning dapita. Unya kinahanglan pa namong mutuyok unya perti nagyong layo guys. So akong tanaw ani guys, siguro mga pila ka oras hangtod karon kung magsige pa og uwan, dili ka jud ni maabtan og hapon mo baha na jud ni. So kinahanglan ko nga muuli og sayo. So padayon ta guys. Style. Style is the answer to everything. A fresh way to approach a dull or dangerous thing. To do a dangerous thing with style is what I call art.
A few moments later. So finally guys, naabot na ta. So adjud ko masayop guys, perti jud na akong basa. So sakto ra jud guys nga nag-ilis tag uranay before ta mo anhin. So mao din ni porma sa gawa sa home room guys, every time nga mag-uwan, mubanaw jud siya. My gosh, guys. Guys, finally naabot na ko sa among classroom and mo na hitabo sa amo ang room. Nagbaha siya. Lima ra ka buo. And then, that's all. Salamat sa puyog na ho padung sa ho ang station. Please like, share, and subscribe YouTube channel for more updates. Thank you.